nga mo adto ta sa atong app, pangitaw na to tong GCash nga app. Click na to ang app. So dire makita na to ato ang number sa ibabaw, and also pangayuan ta sa ato ang MPIN or ato ang password para sa ato ang GCash nga account. So na siya upat ka digit nga number. So diri sa to ang GCash nga dashboard, makita na to ang ato ang balance sa ibabaw. Naputi mga different icons nga na different purposes. Na cash in, send money, save money, buy load, GCash Forest, manage credit, pay bills, pay QR, Lazada, bank transfer, KKB. Ang ban pa. Pero focus ta diri karon sa buying of load. Na pwede po ta mag-borrow. Yan ang borrow. So dito sa buy load. By the way, sa pag-load, di lang Globe or TM, pwede po tayo mag-load sa Smart o other networks pagyad. So here, indicate ito at number. If ang imong galudan na sa imong contacts list or phone book, pwede diri click sa imong phone book, and then i-scan lang dayon imong gusto nga loadan. Example, akong loadan akong kaugalingon, search na ako Palalabs. Umingalan ako diri. So i-click na ako. Click na ang number. So muna din to. Ngalan sa imong galudan og number. Pero kung wala sa imong contacts list, pwede po ni may type lang. Type nimo ang imong gusto nga ludan nga number. So diri imong pilion noon sa imong gusto nga load, pwede pud mo i-type lang ang imong gusto nga load diri. Type ka og 10. Pwede po, i-click ra nimo ning 10. Okay, sa pag-load na to diri, magdepende gid gyapon siya sa imong network. For example, Globe, minimum 10. For example, TM, I don't know if pwede bang 5, but based on my experiences, 10 ra gid ang pwede nga load. Try na to 5. So diri makita na nato ato ang account. So diri makita na ato ang account balance. Diri kuha na atong pambayad sa atong load. Pila atong gi-load? 5. So total amount 5. Wala siya lain nga mga additional fees. So kung sa uban magpa-load ka sa gawas plus 2. Diri sa GCash libre, and actually na siya rebates. Mas makabarato ka. So just click done. So ato rin kasi mong messages, kita ni mo dire nga nag-load daw ka og 5 pesos of GCash. And then also makakita ka dire nga na kay rebate nga 25 cents. Ang rebates aning sa GCash 5% sa imong gi-load. So, may naran na kaysa magbayad pa kag plus 2 sa gawas. Makita po din mo nga niabot imong load. So, 5 pesos load na load sa imo ha. So, makita na nato itong new balance, 2177.91. Nabawasan na siya og 4 pesos and 75 cents. So,
So mao lang to unsaon pag-loads using GCash. Thank you.